Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood flowing from the wounds of my crucified Lord Jesus Christ and washing away the sins of the whole world. Remember, Lord, your creature, whom you have redeemed with your blood. I repent my sins, and I long to put right what I have done. Merciful Father, take away all my offenses and sins. Purify me in body and soul, and make me worthy to taste the Holy of Holies. May your body and blood, which I intend to receive, although I am unworthy, be for me the remission of my sins, the washing away of my guilt, the end of my evil thoughts, and the rebirth of my better instincts. May it incite me to do the works pleasing to you, and profitable to my health in body and soul, and be a firm defense against the wiles of my enemies. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sometime after this, Jesus crossed to the far shore of the Sea of Galilee, that is the Sea of Tiberias. And a great crowd of people followed him, because they saw the signs he had performed by healing those who were ill. Then Jesus went up on a mountainside and sat down with his disciples. The Jewish Passover festival was near. When Jesus looked up and saw a great crowd coming towards him, he said to Philip, "Where shall we buy bread for these people to eat?" He asked this only to test him, for he already had in mind what he was going to do. Philip answered him, "It would take more than half a year's wages to buy enough bread for each one to have a bite." Another of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, spoke up, "Here is a boy with 5 small barley loaves and 2 small fish. But how far will they go among so many?" Jesus said, "Make the people sit down." There was plenty of grass in that place, and they sat down. About 5,000 men were there. Jesus then took the loaves, gave thanks, and distributed to those who were seated as much as they wanted. He did the same with the fish. When they had all had enough to eat, he said to his disciples, "Gather the pieces that are left over, let nothing be wasted." So they gathered them and filled 12 baskets with the pieces of the 5 barley loaves left over by those who had eaten. After the people saw the sign Jesus performed, they began to say, "Surely this is the prophet who is to come into the world." Jesus, knowing that they intended to come and make him king by force, withdrew again to a mountain by himself.
Happy Sunday, friends! In all circumstances, God acts for the best, intending the best possible outcome. I am Sister Rosalie. Join me in the Gospel Power Reflection of today. Jesus went to the other side of the Sea of Galilee, also called the Sea of Tiberias. A large crowd kept following him, because they saw the signs that he was doing for the sick. Jesus went up the mountain and sat down there with his disciples. Now the Passover, the festival of the Jews, was near. When he looked up and saw a large crowd coming toward him, Jesus said to Philip, "Where are we to buy bread for these people to eat?" He said this to test him, for he himself knew what he was going to do. Philip answered him, 6 months' wages would not buy enough bread for each of them to get a little. One of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said to him, "There is a boy here who has 5 barley loaves and 2 fish. But what are they among so many people?" Jesus said, "Make the people sit down." Now there was a great deal of grass in the place, so they sat down, about 5,000 in all. Then Jesus took the loaves, and when he had given thanks, he distributed them to those who were seated, so also the fish, as much as they wanted. When they were satisfied, he told his disciples, "Gather up the fragments left over, so that nothing may be lost." So they gathered them up, and from the fragments of the 5 barley loaves left by those who had eaten, they filled 12 baskets. When the people saw the sign that he had done, they began to say, "This is indeed the prophet who is to come into the world." When Jesus realized that they were about to come and take him by force to make him king, he withdrew again to the mountain by himself. In this miraculous feeding episode, the problem is not actually the scarcity of food, but the scarcity of faith. The crowds follow Jesus not because of faith, but because of curiosity aroused by the signs they have seen him perform among the sick. The disciples of Jesus, who have witnessed water become wine at Cana, still think that the present situation is to be resolved by ordinary human means of spending a workman's wages to buy bread. Only a child, in his simplicity and willingness to share the meager food he brought, shows Jesus a spark of innocent faith that helps him to bring about the miracle of abundance. No wonder Jesus repeatedly says that the kingdom of heaven belongs to the little ones, such as this generous boy. Let us pray. Lord Jesus, we ask you not for abundance of resources, but abundance of faith that will enable us to trust you in moments of lack and deprivation. Amen. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus
that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love, and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed. Isa, maginuso na kita sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magagawang sa tanan, o kaninyong mga igsuon, nga nakalapas ako og dakong uyamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria ang kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyaw ta kada sa Dios nga makagawang sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadoon ta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit, o kadahil sa mga tao, dinhi sa ita. Ginoong Diyos ang itong hari, Diyos Samahan, makagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imo himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak Samahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala, sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo Samahan, dawata among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon. O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Dios Amahan. O magampo kita, O Dios among Amahan, o tig panalipod, kung wala ikaw, walay maligon, walay santos. Tutuli kami nganha sa kinabuhing tunay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Kiniamong gipangayo, pinaagi sa among Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa laing higayon, may tawo nga gikan sa Balsalisa nga nagdalag kawaan kabuokpan nga hinimo sa sibada nga unang abot. Nagdala usab siya bag-ong inani nga sibada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang gihasi. Ihatag kini sa mga tawo, aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa usa ka gatos ka tawo. Busa,
miingon si Eliseo pag-usab, ihatag kini sa mga tawo, aron kanon nila, kay nag-ingon ang Ginoo, nga dili kini mahurot nila. Busa, gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tawo, nangaon sila ug may nasalin sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo ang atong tubag. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Palihog atong usbon. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga nagkinahanglan. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiya sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong gahom. Tubag, ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. ang malta sa tanan nagatan-aw nga malaumon kanimo, ug gihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukhad mo ang imong kamot, ug gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Tubag, ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. ang Ginoo mataron diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Tubag, ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayod sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pagpamaubsanon kamo, pagmaaghop o pagmailubon kanunay. Ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Paniyang kamuti aron matunhay ang inyong panagiusa nga gihatag sa Espiritu. Pinaagi sa panagdait nga nagbubkos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka Espiritu. Ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tawo, nga mao ang labaw sa tanan nga nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. salamat sa Dios. Palihog manindog. Alleluia! Usa ka gamhaanang propeta mitungha kanato, ug ang Dios mianhi aron pagluwas sa iyang katauhan. Alleluia! Ang Ginoo manaa kaninyo. Nga nausab kanino. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kani ang daghan kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinunan. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa libot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya.
Ningon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang nining mga tao. Gisulti niya kini arong pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kun unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga balig 200 ka denaryo, dili pa igo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinunan nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang nining tanang tao. Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios, ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, niingon siya sa iyang mga tinunan, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busag hipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tao nakapapunog nakulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa way duha-duha siya gayod ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya ug kuhaon siya ron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, kalihog manindo. Mahayong hapon kanatong tanan sa atong pagsimba karon, angay nga kita magdayeg ug magpasalamat sa Ginoo kay matud pa sa salmo, ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan natong gikinahanglan. Kay gihatagan ato pa sa salmo, kay gihatagan mo o Ginoo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukhad mo ang imong kamot o gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ug tungod kay adlaw-adlaw kita gipakaon sa Ginoo, muna nga sa ikaduhang pagbasa si San Pablo tudlo, magaauhag ako kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayod
nga buluhaton sa mga tinawag sa Dios, mga angay nga buhaton natong mga Kristiyanos kay adlaw-adlaw ang kamot sa Ginoo nagapakaon kanato. Busa ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay ug sa unang pagbasa gihisgutan giunsa ang usa ka gatos ka tawo nga gibakaon pinaagi lamang sa kauhaan ka mga pan. Matod pa ni Propeta Eliseo, apan dili kini paigo ang 20 ka pan alang sa usa ka gatos, pero ang Ginoo naga sugo ihatag kini sa mga tao aron kanon nila kay nagaingon ang Ginoo ug kini dili mahurot ug ang nahitabo ang usa ka gatos ka tawo nga nakakaon ug igo gayud ug naapaganay sobra nga nabilin. Yan sa mga kaigsunan sa atong ebanghelyo pinaagi lamang sa 5 ka pan nga sibada o 2 ka isda kini balon sa usa ka bata pero iyang gihatag ngadto sa Ginoo o tungod sa maong 5 ka pan o 2 ka isda kapin sa 5,000 ka mga tao nga gihimo ag milagro sa Ginoo nga iyang gipakaon pinaagi lamang sa 5 ka pan o 2 ka isda ug nini milagro naapaganay napulog 2 ka bukag nga nahisalin human ang tanan ng busog. Pagpahinumdum ka nato na bisan unsa kagamay ang atong himuon alang sa kaayuhan sa atong isig katao kini atubangan sa Dios mao'y sinugdanan sa mga dagkong butang mga milagro nga iyang himuon sa atong kinabuhi. Sayod kita unsa kadako ang problema sa kalibutan nga atong giatubang. Apan kung atong kasing-kasing matandog kung natandog pag-ayo atong kasing-kasing sa mga panginahanglan sa atong isig kaingon kanang gamay nga atong himuon kung kitang tanan ang magahimo niana kana makahatag nato kanang atong gamay kana makahatag og dago mga butang kay ang Dios magabendisyon sa atong mga paningkamot. Pakaon ato ang ailangan nga kita magdaig o magpasalamat kaniya kay iyang itagbaw ang tanan natong mga gikinahanglan. Daigo nato ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Manindog. Tanan nagatuo kami sa usa ka Dios. Mahan makagahom sa tanan. Ug kaniya sa langit ug sa yuta. Nga nang kita og dili makita.
Nagato kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug tawo. Tungod kanato gilan siyang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulo ka adlaw nabanaw siya aron matuma na ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Og ang iyang ginghariang walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang mga hatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa Amahan ug sa anak. Dungan sa Amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya, og misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Diha sa milagro sa pagpakaon sa 5,000 ka mga tao, ang atong Ginoo nagpadayag nga ang Amahan mohatag sa tanan natong gikinahanglan. Sa atong pagpanaw diha sa kawadon, mag-ampo kita, manggihatagong Diyos, patalinghugi kami. Manggihatagong Dios, patalinghugi kami. Alang sa atong mga magbalantay, atong Santo Papa ug ang atong kaobispuhan, nga sila magpadayon sa paghatag kanato ug mga mapaslanong pagtulunan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nakigbisog batok sa kagutom, nga ang ilang mga buhat sa pagpaluwas o pag-usisa, mapakaon sa mga gigutom dinhi sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na unta ug hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hud-ong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalapwan ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa katungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga mahiabot na sila sa walay katapusang panihapon dito sa gingharian sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, dungga ang mga pag-ampo sa imong katawhan, nga nagkakatigom arong paghalad o pagdawat sa way katapusang gasa. Ang imong anak nga nagapuyo nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Laigon ikaw, Ginoong Diyos, sa kanang kalibutan, gikan sa nung kamangyatagon, na dawat na mo kiniamong gihalad kanimo, ang pan o bino nga abot sa yuta, ginama sa kamot mga tao, mahimo kiningapan sa kinabuhi, ug ilimnon nga espirituhanon, alang kanamo. Tungkol sa kahangturan. Mga igsuon, paghampo ka mo, araw ako gang Kaniyong inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Diyos nga Amahan, ang makagagahom sa tanan. Dawaton nanta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia maga santos unta kanamo, magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunay. Kini among gipangayo sa pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunay, ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magapasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan, sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao, gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang wayhonong nga pag-awit. Santos. Santos ng Ginoo, Dios sa kakagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, dahigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Palihog ang luhod ng tanan. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan ala kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat ni pag-usap. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikan niini
Kay kinimang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay iula alang kanini, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasay. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Along paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami nga giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, hulito among obispo sa tanang mga pare. Hinamdumi sa mga igsoon nga nangamatay, amalaw mo nga mabanahaw sila. Huwag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. God silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kami ang ayan nga maka-ambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahang nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton lata sa katuigan. Ubang kanila amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon. Tinagin ni sa Kristo imong anak. Pinaagi kaniya ubang kaniya ug diha kaniya. Dihatagan ha kaniyang makagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Daigon ato pasalamatan ang Ginoo. Siya nga nagapakaon kanato adlaw tanan Amahan namo. Namo nga anak sa mga langit, pagdaigon nga ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug ang dili mo kami tugyan sa panulay, inunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatay kami sa kalinaw nining panahon, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala. Amay hilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malawmon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo nagaingon ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kanini, ang akong kalinaw ihatag ko kanini. Ayaw tanaw among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton. Hatay kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw ang buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, ama naa kanini.
manausab kanimo. Para ipakita ang atong panag, inigsuunay. Cordero sa Diyos, Sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Diyos, nagawagas. Kordero sa Diyos, nga nakasuhatang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kalingong Lord. kini mo ang Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Kanimo, abay pamulong lamang, mamaayo ako. Lawas video ni Kristo magamping sa nato alang sa kinabuhin dayo. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
samtang pangadyon ang pangadyi alang sa COVID kadtong mga nagsaulog sa adlaw na tawhan o anibersaryo sa kasal adunay bendisyon panarang himuon. Wari ka mo dayon sa atubangan. Ang manindog. O Ginoo manindog. O Ginoo dawata ang sakramento sa nagasaulog sa hanumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kiningasa sayang gugma magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sige, mangluhod. So katong mga the birthday mo aris ato bang hinahinay na. Orasyo Imperata para proteksyon kontra COVID-19. Maluluyon ug mapuanguron nga amahan, ania kami nangaluyupo sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakapabalaka og misakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako mong gugma nga ibaya mo ang imong balaang mga kamot, pagwagtang sa sakit o kamatay, liguna ang among pagtuo o paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplaga na ang tambal aron muhunong ang pagkuyanat niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna pinaagi sa paggiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyon ni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kini epidemya sa among nasod. Magampo usab kami sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas ug kaluoy, ug usab mahatagan sila sa kahimsog sa panglawas ug huna-huna. Kaligon sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa mga gisakit nga unta mahibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya ni ining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang ni atong nanginahanglan, nga unta pinaagi ni ining pandemya, ang pagpakabana o paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa mauunta ang mugiya padulong sa kausaban o pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong bugtong anak, nga buhi og hari uban kanimo diha sa panagiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo o panganihanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon o balaang Birhen Maria. Amen. Maria, dalangpan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino. Palihog manindon. So katong nag-birthday o kasal nga anibersaryo, mag-ampo panalangin. Magampo kita o Ginoo, sudo nga kini imo mga anak nga nagasaulog sa ilang adlaw nga natawhan ug anibersaryo sa kasal karong bulan na sa Hulyo. Sila aniya sa imong altar aron pagpadayag sa ilang pagdahil ug pagpasalamat sa gasa sa kinabuhi ug sa gasa sa sakramento sa kasal. Nangaluyo po kami nga imong ibubo ang imong panalangin alang kanila. Hatagi sila og daghan pang katuigan sa ilang kinabuhi. Hatagi sila sa panalangin sa maayong lawas, kalinaw ug kalipay, uban sa ilang pamilya o mga higala. Panalangin ni usab ang mga managtiayon nga nagasaulog sa ilang anibersaryo sa kasal. Gitukod nimo ang sakramento sa kaminyoon
Ug imong gipanalanginan aron ang kahiusahan sa bana ug sa asawa magasalamin sa kahiusahan ni Kristo ug sa iyang simbahan. Sud-o nga sila Ginoo nga taliwala sa mga krus, krisis ug kasakitan sa kinabuhi. Ikaw padayon sa paglig-on, pagpanalipod sa ilang kausahan aron sila padayon mobarog sa ilang gipanumpaan. Amahan kining tanan among gipangayo kanimo sa ngalan ni Hesus among Ginoo. Amen. Timaan sa atong pag-congratulate kanila ato sa nandapitan sa masipang pakpak. Manindog ang tanan. Manglingkod. Ang mga zona nga in charge karong sunod Domingo, August 1, 2021, Anticipated Mass, Zone 19 and BCBP, 6 a.m. Mass, Zone 20 and CFC FFL, 8 a.m. Mass, Zone 21 and League of Catechists, 5 p.m. Mass, Zone 22 and SFC PYC, 7 p.m. Mass, Zone 1 and Lectors Group, Lector Group A. Church donation for the period of July 18 to 24, 2021. Mr. and Mrs. Mingito, 2,000. Anonymous, 500. Benny Cabanag, 300. Anonymous, 200. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo mana ang kaninyo. Manalangin ka ng Diyos nga makakaom sa tanang amahan, ang anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dayang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong gabi ka natong tanan. Lord Jesus, my family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.